Kagwa ka videohin ako. Kailangan kapitan. Oh. Anak. Oh, okay. Yo, geron. Oh. Na sir, mag-video sa ko sir kay delivery ra jud ko na sir. Di ko musugot ani gyud. Di ko musugot ani. Mag-video lang sa ko sir kay Okay ra man ako, sir. kadiya. Okay ra gyud mag-video kadiya. delivery ra jud na sir. Kumukuha ka na sir ato opisina sir kay Ako okay ra gyud mag-video Yan, kadiya. eh. Bahala ka basta ako dili ko ani. igor gyud mi delivery ani sir. Kanong mudawat ng kuan ha? Di na may mo sir kay ako sir. Mudawat ng kuan ha? Igor gyud ko pag deliver na sir. Pwede kay ngano, ni-order ko tarong. Pero Oh. nganong kani may gihat. Ato lang opisina sir kay Dili sa amin. na kamugod mga scammer mamugod, ha? Di sir oy. Inyo ginisala, ha? Kami ra gyud kami deliver mi na sir. Kung kuan ka sir ato opisina kay kami igor may paghatod. Kaila ba kani kuan? Kaila ba kani? Awa kailan na sir. Awa kailan na. Ha? Kami mo sir. Waka Deliver mi mo sir. Kailan na kapitan na sir. Ani, sir, ay. Reklamo ato sa barangay ha? Adi sir, di na may mo. Rodimer kapitan, mo Ah. kapitan. Di ko kailan na sir. Wag kailan na sir. Ingon siya nga kapitan ko no. Ako kailan ng kapitan na. Hoy, ato ba? Waka kailang O kapitan. videoan jud ti ka sir. Pwede Oy. ra ka dili ka maka-deliver dire. Oy. Di kinsa di ka sir. Oy. Oy di sir oy. Igo na may deliver sir. Mo kani scammer man ni. Ay, kami ato opisina kay Ikaw ikaw mo na. ginahan ka mo dawat ni order Ah, ka dili. og dilo. Di. Gitagaan kag trapo. Oy, wa jud may mo na sir. Imo nang gisi sir. Kana ato opisina. Di na na mauli sir kay sa na sir mo nang Di kon. ko mo dawat ni kay ano kamugod mga scammer. Oy, dili sir oy. Di yun na may mo sir. Oy. Ako di ko mo dawat ni pwede ra ka mo likramo dito Oh, sa. di ka mo reklamo. Di ko mo ato barangay. Rodimer. Di ato barangay. Di mo ato barangay. Ato pisina, ato pisina. Oh. Gitagaan ko. Oy, maumli na daan mo sir sa amo ko na. Ha? Oh. Oh. Trapo. Oh. Trapo man ni. Wa ko kabaon sa order mo. Trapo man ni sa Oh. motor. Ha? Oh, mauli sa Kebaw? Ikay ay nag-deliver sa. kebaw? Oh. Nag-video ko nimo sir ha. Oh, okay. Oh, okay, videohan ti ka. Ha? Okay, videohan ti ka. Ibato ko Okay, na yun, sige ron, okay, videohan ti ka. Basta Okay. ka kailangan Ha? kapitan eh. Oh, bisa ko kailan gyud mo sir. Oh, kapitan di ka sir. Presensya you guys kap ay kap ka dai. Kap isugay yung kap dire. Oy. Deliver diri sa mo Oy, lugar. di na may mo mao na yung kapitan re. Ay, ato pisina eh. Di sa kapitan baka ato pisina. Ato pisina. Teka, bato di ay. Oy, oh, ge, videohan ti ka, ge. Oh, ge, videohan ti ka. Oh. Oh, awan niyo, oh. Videohan ako. Oh, to kagwa ka videohin ako. Kailangan kapitan. Oh. Anak. Oh, ge. Yo, oh, ge, ron. Oh. Puya. Uy, puya ni blaga eh. Puya ni blaga eh. Sakit-sakit sa ulo ni blaga. Sakit-sakit sa ulo ni blaga guys.